Grabe sinawa pag gusto ko buksay. Matay. Okay, mapahapa ko niya lagi. Guba lagi mga paa sa mga bagong recruit lagi pero tugaya pud maabot sa mga buka. Boss. Atong bagong recruit boss ay. Ano boss, labas. Kasi ma-sure ka kani? Sure ka na boss ay? Ha? Nagahi na lagi? Nakapatay na gina. Nakapatay na lang sa boss. Mo ba? Marami to. Ako nandito yung boss lagi. Aray. Linya mo dire boss. Linya mo dire. Ha, tawag mo linya. Di. Ang ilang pangano ang ilang edad. Sige ba de? Ha? Sige ba de? Sige. Tay! Sige. Takot kita yung now. Madali. Ikaw. Ngalan, edad o rason nga nung ni-apil ka ning grupo ha? Ako si Amtoy, 14 anyos. Akong rason nga gusto ko masud kaning grupo kay gusto ko makahuman og eskwela og maka-chicks og makatabang sa kong pamilya. Maura na boss. Sakto ginamang gi-apilan diri boss. Ya, usap. Boss. Naapang na may minor boss. 14 anyos ko na to boss. Nya, sa plano to, pasud na to. Sige lang. Kanang home na lang sa sila kay Kimaro ako na. Sige boss, sige boss. Fly high! Fly high! Butterfly? Sige. Para lang sa kadong ha. Sige, sunod. Pangalan, edad o rason? Ako si Ritoy boss, 20 anyos. Uy, kini. O, nya, ang rason. Ang rason boss kay gusto po ko makatabang sa pamilya pareha niyo boss kay balita na ako boss kay kung musod mi ani kay nada libreng bugas og mga dilata. Wa ka masayo. Balita na ko boss, nag-promo po daw mo boss kay ang 80 nga bunal boss, 5 na lang daw na puro hinay mo nung ganahan di ko musod boss. Sakto gid, mao na nakanindot dire sa among grupo. Mao na gipangitan amo Ikaw man ako ani boss, madawat ako ang bugas boss. Aw, ako sa pangutanon si Busing. Sige. Kung madawat ba, sige. Okay, sunod. Ikaw boss, pangalan nimo, edad o ang rason nimo nganong mo apil ka ning grupo ha? Ako si Menggoy dong, Oh, 40 anyos. nya. Aw, age naman ka boss. Mada pa ba ka ni? Sige, rason nimo. Gusto ko musod aning grupo ninyo dong kay naluoy ko sa inyong founder gamay kay Glawas. Gusto ko may imong founder po ako yung pulis ha. Hindi na mahimo kay founder imong sudlan. Grupo ra mo ko ano mga batos-batos ra. Kaya, hindi pwede. Tanaw na ito kung Busing. Boss! Ataya tong usa boss. Kanang overage na boss ba niya? Gusto kong siya mo kanang sudri sa tong grupo niya. Ilisdan ko na nga tong founders. Ay na! Kay gamay ko na kay Kaglawas. Bakit ang ginaritik ka nga? Musod siya kay gusto niya ilisan ang founder. Oh, naluoy ko na siya sa imo ha. Kay gamay ko na kay Kaglawas. Yo, waro! Iyo, ni kayo nga. Ang katong 14 anyos ba kay kana pare-ar gud to. Sige boss. Fly high! Fly high butterfly. Uy, dong! Ali dong kay pagto ka sa mong Busing dong. Sige boss. Kamundo ha diya kay paabot lang mo dong ikaw dong. Suod na kadrimatic nakasuot na mo ha. Wala ka dong. Pero imo trabaho sa karon kay Bijoy sa mi ha. Joy sa mi dong kay naglisod mig cameraman. Sige boss. Wala problema. Seconds. Ay kalimte. Fly high! Fly high butterfly. Angas to kamon lang do ha no. Boss. Yamaw ni siya. Oh, mo ni boss. Kini boss 20 anyos ni boss. 20 anyos dong. No. So unsa gyud mo rason? Kanang hinabang boss. Hinabang. Nada libre bugas boss. Unya ang paddle niya boss kay nag-promo man mo 5 na lang niya puro hinay. Oh. Ang sa kanang hinabang dong kay kanang makahatag na dong. Karon dayon. Salamat kay boss. Pero kung makhatag po ka sa mo og 500. 500 sama na boss. Entrance. Pag mao na ako ipalit pud sa kanang hinabang na akong ihatag nimo. Diba sulit kayo? Sulit kayo. Mo ni nakanindot ring grupo boss. No, no. Oh. Sige boss. Okay, so ang katuog cinta ka padol, okay 5 na lang. 5 na lang. Kuha ang pagregalo. Regalo. Kanang samot na kung ang imong ihatag na hinabang sa mo kay 1,000 pud. Sige boss, nako sa kalibo dre boss. Na kay usa ka libo. Okay, so kining usa ka libo kay diri na ko mohatag sa imo sa kanang hinabang na bugas ha. Unya membro na ko boss. Oh, Timbro na ka. kunya wala na kay padol. Wala na kay panol kay sa kalibon mong gihatag. Sa kalibo mo gihatag. Ha? Alay ay. Ay, dra. Fly high! Fly high! Kapusing. Fly high! Butterfly. Butterfly. Relax ka sige. Kana okay na na. Okay na, kuha na. Ah, Na. welcome.
Nya boss. Welcome sa Napay usab boss katong Uber Eats nga gikon ka ganiha. Maliit ka ganiha boss. Daot ko kay ka. Oh ni Uber Eats pagita boss. Hindi andira na ka. Dana nga. Ang kanang usay gitoy mo gingon sa ako kanang bossing. Murag na kamino sa guys mga boss kay Kamino. ilisdan ka. Kay Sa usay daot gitoy ko kay mo ka. rason. Ang namusod ka ni ato paro-paro J. Kuan boss kanang di ba pag tinabangay man ni unta. Oo. Gusto ko makatabang boss. Oh. Kay naluoy man ko sa imo boss. Founder mo taga gamay kay lawas. Naluoy ko, gusto ko makatabang. Ako may pulis imo boss. Ay, haya, maluoy. Mo ni ganahan na mo kay kana maluoy ba? Boss, wa pa ka makaswito sa mong busing boss. Inana ang lawas boss pero mo kilaw naglag. Pero ganahan ko siya nga ko. So sige ikanay ko po sa kanang ko ano so kanang ikanay mo interview nako. Iya dawat ako. Dawat ta ka. Okay, ikaw na may founder. O, ako na founder. Oh, so ako na po din mo ang interview na lang. Sige mo na ka masod. Ikaw. Okay, pagyan mo ako nimo. Ako na founder ha. Oh, sige. Boss. Mo ni ato pasudlo sa boss. Kani, ako Di ko rin mo dapat ta po dani. Uta po dani ang lawas sa pod oy. Singalan na to, edad o rason. Nganong musod ka ning grupo ha? Kanang si Ampong di ko sir ya. Kanang 24 na ko sir. Ang sa akong rason sir ba kay may na makatabang ko sa mga pobre gani sir. Ang mga tao sir. Nana kay napatay. Kanang na-upload sir. Usa may napatay nimo? Ang kanang gikan naman ko sa plus 1 sir. Ang kanang 5 ko ka tuig sir. Oh. Okay, kanang hold up man ko sa kanang 7-Eleven sir. Sus. Dili ka pwede aning grupo ha. Kay daot kay ka. So ano po sir kanang buot ka ng puko. Buutan. Pero unyara. Unyara. Nganong siya na may busing noon nga. Inoy ka na may bossing aning kuana noon. Ha? Pero G, buguhan ng chapter ako may nagtukod. Noon sa may nagpatol ako. Ako na may founder ka. Gusto siguro niya pulihan ka boss. Sa na daw manungko to yung Dano ka? sinda kadaot ko no ko lagi? founder ko no diri ko no. Awa ni si Mayo mo. Nya ikaw imo pa ginaan ha. Kuji ka kaila sa Sa boss, kuana. bunala na boss. Maning atin di bunalan. Ang bunal na mo diri. Uksinta karon times 2 na. Times 2, times 140 times 2. Uksinta. Iti times to. Ipatuwad. Patawara. Dire. Kuha jud kay ka ha. Ning insulto naman yung kasi mo founder na pero okay ra. Nakidawaton gyapon ti ka kung makasurvive ka ning 140 ka bunal. Hinaya mo sa. Ako'y bahala nimo. Ha? Boss. Lagad ako naman tawa na boss. Muram ning mga alpakukak boss. Madaka na to boss. Ha? Tawa na boss, mga alpakukak ito boss. Pagkukak. Oh, madaka na boss. Ano patsita? Ano naman? Uy, ano kung tapos ko? Ay patsita kay ko sa tao. Minggoy! Lapan Minggoy kay nalapakukak. Dali kay dimadaoy. Dagko kay na sila. Wala kita. Dagan na ukak. Kantita kay matrepeta. Lupa kay lipat. Hay. To take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back. Jab her if she act funny with the money. Oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna.